Hello mga kabisdak. So karon ni atong drama Bagong Bayani, ang atong sinima na nga upload. Ang atong magtatampo nagngalan og Eberlyn. So usa ni siya ka OFW sa Dubai. So ang iyang sugilano na ni nagumikan pa siya sa Pilipinas ug napaangkan siya sa iyang idolo nga basketball player. Apan wala sila magkadayon. So mao'y rason nga nakalarga siya sa gawas tungod sa kalisod o pangsuporta siyang anak. So dili gyud lalim ang isa ka kinabuhi sa OFW. Daghan og mga pagsulay nga dapat nimong labanan. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Eberlyn. So, kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe o click na lang pod sa notification bell para ma-update mo sa mga sunod nako nga mga upload. So dili na to ilangan ato nang isunod ang maong drama Bagong Bayani. RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Racanahas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Everly. Dear Priscilla, suki ko ninyon tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na akong OFW, magkahatagod kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian, isip usa ka OFW. Taguan lang ko niyo sa ngahan nga Everly, hingkod ang pagidaron, usa ka nurse o OFW sa Dubai. Niya ang akong sugilanon. Go, James! James! Go, James! I-shot, James! Go, James! Shot! Shot, James! Yes! Point! James! Nice ka, James! Time out! Black Tiger! Guys, nag-time out ang kontra, guys. Hello, kulbana na sila yan. Naninoon naman ang imong labi-labo, eh. Siyempre, no? Kiyawa na sila. Kiyawa na gina sila mapilde. Okay, kyaw. Oh, layo na kayo Ayun. biya sa score, uy. Wow, from Cebu to Santander, kalayo, ah. Ay, aloy, makainlove gini si James, oy. Magkahupa mo ni Panday yan dinuaan, oy. Paghilom diha, uy, Gio. Uyab na imong gisultian na bayuta ka, ha? Tingalig na limot ka. Why, correction, Gia, lagi. Die. Dili, Gio. Whatever. Agad pag whatever, diha, ha? Agin, Gia, ha? Agin, capital T-Y, Gia. Ay, da, oy. Abi na yung ghost Ikaw ba? Huy, hanggang ikaw bayuta ka, ha? Ay. What? Da. So, ay, nagtapan lagi ng mga gwapo sa Team Green, uy. Doon sa Team Green Eagle ba? Lo, si James, ang congrats, si Michael. Kamang kagwapo yun nila, uy. Hoy, guys! Basta ha, take in na si James, ha? Kang Everly din ang mga bayot. Bitaw,
Dili mangilog mga bayot, ha? Oy, Jay. Bisag kung saon bala na mo, og tintal sila, no? Dato na dili mi pilion, anan, no? Kay, nakusan na, sigutawan mi tumoy. Anto gila sila sa way tumoy. Aron dili magkinsing, day. Ano rin na, no? Ay, tagi-tagi ra kita ni nga mo. Di ba bayot? Tro! To, sige na. Sige na. Bounce to the boom game. Na-resume na ang game, oh. Mo-cheer na ta, guys. Tara! Congrats also to my love, James, for the MVP award. Celebration na yan! Asa na ka na sila, oy? Usa ko ka nursing student ug si James engineering, usa ka varsity player si James. Nagkauyab mi samtang nag-eskwela pa. Gitago ko lang kini sa kong ginikanan nga nag-uyab-uyab ko kay gidid-an man ko sa pag-uyab-uyab. Kay lagi nag-eskwela pa. Apan tungod lagi sa kabatan-on paghuna-huna, maibugon kaayo. O kaibganan mo sabid kaayo si James, kay gawas nga gwapo, taas, maayo pagod kaayo mo duwa og basketball. Daghan ang naibog niya, pero ako ang gipanguyaban. Kinsa man ko nga mudili niya, siyempre, akong gisugot. Uy, guys. Dili kita magpalabig inom, ha? Kay patay kita sa to mga parents, ani. O pata mamauli sa ato. Oh, ako kay nananghid naman ko nga madugay kong uli, be. May ka. Nananghid na ka. Wala ka mananghid. Madlok manggug ko nga, dili ko tugtan good. Love, wala ka mananghid nga madugay kag uli? Wa, love. Mahadlok lagi ko nga dili ko tugtan. Oy. Saon na lang, dili ko makauban ninyo ron. Alkansi ko. True. Alkansi yung ka Everly. Ay, matukha yun ni namo imong lamo. Lano. True. Ya, sige lang tagtagay ni, way istorya. Ay. True. Oh, tagay na. Let's celebrate. Celebrate, tagay. Carla. Oh, so sorry, double celebration yun eh. Champion o pagka-MVP ni James. Diba? Thank you ninyo, guys, ha? Congrats again, love. I'm so proud of you. Oy, why kiss di ha? Mama, chot. Ugli ka mo kiss. Ako i-kiss sa gabi. Sige ka. Hoy, amaw, di kang bayuta ka, uy. Oh, nga saman, don't me? Oy, Ha? don't be sad. Nagtuo kang dili ko mo kiss, ha? Diba, love? Medyo naigo na mo. Bay. Sa medyo na igo, nga, nahubog naman yung gang. Ay, gani. Kay kun inom. Michael, nahubog na si James? Why? Hubog taon. Kainom lang. Patay ko sa akong parents, ani ba? Kasabaan yung ko, ani nga, nakainom kong muuli. Hahay, kinusagong mga bayuta, mamugos mang good. Oy, up. Ayaw mi pasangin liday. Kayo, dili mo inom, di gyud na. Dili madag pugos, no? Nga ano ni, masan mo, be? True! Huwag yung ko ilaing madungga ni mo Maria Picat. Ah? Sige lang kag, true! Bitaw, uy, guys. Uy, guys, paminawa ko ba? Seryoso ba ako? Mahadlo ko mo uli. Ay, ani na lang, girl. Adto na ka stay sa amo. Ha? Ato ta dito, ha? Before ka mo po uli. Adto ka magpahuwas. Oy. Ha? Uy, mauwaw man ko, Carla. Kabala ka. Agoy, bala ni Oy, hubog, mga bro. Delikado, maunsa pa lang mo. Naunsa man ka, oy. Anong saman mo eh. Ako ra lagi bala ni Everly.
Ayaw ko na ako siya. Wang bisalig na ko. Samay. Sigurado jud ka, James? Love, don't worry. Kita'y magkuyog. Then, ihatod ka sa inyo kung mawasan na ka. Sure ka, James, ha? Safe ra si Everly? Oo, lagi. Safe na safe. Ako na, James. Pwede kikasal ako safeguard? Okay. So, solbat na. Si James Raconoy bahala na Everly. Nya, kita mamauli na ta, guys. Ha? Uli na ta? Bye, guys! Bye! So, hoy, Gio. Maria Picato, mauli na ta. Gio na sad. Ay! Gia di ay, sorry. Okay, tara Gia mo mauli sa tanan ninyo. Di na ta. Kaya nasa mabuting mga kamay na si Ever. True. Okay, Ever, besh. Mauli na mi ha. O James, ikaw na bahala niya mo friend ha. Sure, no worries, Carla. Sige na. Lakan mo. Oy, manakay mino. Kakapit na maglakaw, oy. Di ba, Maria Picato? Bete na nga. Unsa man ni dinhi, love? Quiet lang, love. Oh. Dali na. Naog na. Wait. Ako unalag na ka. Nabihan ka. Dali na. Naog na. James, love. Unsa man ni dinhi? Hilam na kot. Gusto mo magagang mo pahuway usa. So anhi ka mo pahuway? Kwarto? Kwarto. Room. Ngano na man ta dinhi, love? Mupahuway ka. Magpahuwas ka, di ba? Madok kang masakman si mong parents nga nakainom ka. Oo, lagi. Pero ako mag-expect nga. Ani ko ni mo dadun din eh. Kaya nga naman din eh. Kanindot ni, Nainindot nga bed. Aircon pa. May TV. Relax ka din eh. Safe pagid ka. Naibog na nga tubig diha. Pwede na sa tang order og hot coffee kung gusto nga. Siguradong mahuwasan yun ka na. Pero love, kita ramang duha din eh. Nga naman di ay love. Uyab man ta, di ba? Gusto ka? Mangimbitar taglaing tao? Gida ko sa usa ka motel ni James. Aron magpalabay sa oras o mawasan ko kay nakainom lagi ko. First time nga nakasud ko ato o wa ko makasabot sa kong kipati. Nagsagol ang kahadlok o kapalaka. Gida ganiti ka din aron makapahuway ka. Mangimbitar na hinong taglaing tao. Ug usap pasad. Para raman ni sa duha ka tao din. Mao ba? Relax lang, good. James. Binampak niyo mo, be. Sige, kabiba na eh. Minggo diha. Or basing ganahan kang mag-wash. Or maligo ka, aron mapreskong yung bamati. Ha? Maligo ko? Nga naman. Nga naman mo lang kang nakuyawan. Ha? Sige, di ka. Ako na lang. Ligo ko kay singot kay ko ganihas duka. Uy, hala. Naghubos siya sa kong atubangan. Nintutan niya glawas, uy.
Hey, love. Ha? Grabe yan, nakatutok kasi mo na ako. Ha? Uwahi na, love. Uwahi na. Sakpan natin kang si tutok na ko. Wara ba? Taka lang kada. Sus, mo dinay pag siya. Nga, klaro mong kayong nitutok ka na ako. Pag TV sa diha, love. Maligo sa ko, okay? Ay naman is Iberli, oy. Wa pa man mauli. Maabot na lang tong amahan niya. Wa pa siya. Ay naman ka ni bata. Agoy, ni anang amahan niya. Pa! Oh. Kapoy kayo. Grabe, traffic. Singutan ni mo, oy. Dali, be. Buuan ng imong t-shirt. Be, singot ka ayo. Ikaluto na ka? Oh, man na. Luto na mong god. Man na, ay ako pa. Sige, mga niya tarong tagtaod. Naabot na si Everly. Ma, nangutan ako, naabot na ba si Everly? Ay, pa. Wa pa maabot si Iberli. Oh, nga naman. Nga wa man si klase mga orasa. Na, sige, bito kog paabot. Wa pa man mauli. Akong gitawagan sa cellphone, dili man sad makontak. Musa? Pagpita. Ay, mali ni bata. Kontakan na iyang mga amiga. O iyang mga classmates. Nga ba kay number ng iyang mga classmates? Dutas feelings eh. Presko kayo. Wa na ka mahubog? Siyempre, napagamay. Pero, nindot kis pamati nga, nakaligo ko, love. Ingnan di kang kaligo, sad. Sige na, kaligo ka. Nindot kis pamati. Pwerte ba yung singutan ninyong si cheer dito sa gym? Punaan ba itong ituan na to ganina? Limuot kayo. Sige na. Love, sige na ba? Ligo na ba? Sige, good. Maligo na lang ko. Nya, unsa na? Di ba nice kayo sa feeling? Nga, nakaligo ka? Fresh kayo, no? O, bitaw. Presko kayo, love. Love, nga naman ka. Nalipong man ko. Ha? Dali. Higda, dali. Love. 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 Doon na ninahitabo na to, James. Nakuha na din mo ang opportunity. May paghilag. Oh. Mahay ka. Nga to, maning kagustuhan, di ba? Nisugot mo siya ka. Unsaon na lang kung mumabtos ko? Ha, James? Unsaon naman lang. Ay, pag una na, good. Paso yung delete di ay. Okay? Relax lang, good. Okay? Diin kagikan. Nganong karon ka lang nauli? Nakadlawnan ka? Diin kagikan! Niuban ko sa kong mga classmates pa. Nilaag ka. Di ba giing na naman ta ka nga di ka maglaglag samtang nag-eskwela pa ka? Focus mong pagtuon. Di lalim ang pagpanarbaho na ko, Everly. Unya magbinuang ka lang sa mag-eskwela. Mahal para ba kaya ng imong kurso? Huwag man ko magbinuang pagod. Unsiwa, kinilang mong gibuhat karon. Di ni binuang. Husto na. Ako na'y bahala mo pasabot sa atong anak. Disiplinahan ang anak ni mo, ha? Kay mabunog na ako. What? Hoy, hinayan ang tingog ninyo ba? Hala ko, Joy. Uy. Unya. O sa minita mo pagkauman ninyo. Siyempre. Nahuman na. Hala. Pero, guys, nabalaka ko ba? Basig mo mabtos ko. Yes, uy. Huwag ganito kabalak ang mga babae ba?
No, lisod, gini babae ta, uy. Kung mahilab ta tanno, mabala ka. Yung bumabdos ko ay... True. Basin og, maundag ko sa pag-eskwela, ani ba kung mamabdos ko? Hala, uy. Kaanogon, besh. Carla, doon ako isulti. Ang sabi na? Wa na ko duga. Niabot good ang akong gikahadlokan. Wa na ko duga. Ug sigurado nga magbungag good ang among gibuhat, James. Ug sama sa akong gi-expect, naundang ko sa kong pagtuon. Ug si James padayon siyang pag-eskwela ug pagka-varsity player. Dili na ako mapugngan nga magsilos niya permi. Kay ni mabdos ako. Ug permi na lang kong naa sa bahay. Ug magsilos ko matagduna save duwa sa basketball. Hinungdan nga permi ming magkaaway. Kapuyan ang sigig silos ni mo, Everly, oy. Hasol ka. Makabalda ka sa mong pag-skwila o kung pagduwas basket. Ay, natural nga magselos gyud ko, James. Naita kang babae nga magsikit-sikit ni mo inigduwa ninyo. Magchar-char ni mo. Magpachansing ni mo. Wala. Normal naman na, oy, Everly. Ang ang sa ako na silang ietsupwira nga fans man ako sila. Mga supporters. Pautangan kong supporters. Ano kung mag-inarte ko nila? Ah, ganahan sad gyud ka. Bantay pa tag may bawaan ako nagbinuang ka? Sulngon gid na akong babae ba? Sa, sulkong ni mo? Pagkauwam na kay Everly, oy. Imo ko ba kawawan? Kana yung batasan ba? Nagkaway-ayo naman na, eh. Di ka po'y nakuha ng sig-away na to. Tungudan ng imong silos. May pagbabuwag ta! O, unsa? Makigbuwag ka na ako? Oo! Kaya di ka po'y nakuha ng kanagir mo. Bastos! Saba kay kagbaba. Sige lang ang pangaway. Gipulaan ako. Nawagtangan ako gusto ni mo, Everly. James! Oh, hilak-hilak ka na karon nga gibuwagan ka na James. Di gyud ta ko musugot nga buwagan ka kay anak ko ta ka. Pero gipasabot ko ni James sa tanan. Maayo rasad, mintras wa pa mo makasal. Kaya di sa ko magkatugot nga magkasal mo, unya di lang day mo magkasinabot. Magbuwag ra gihapon mo. Pero at least, nisaad siya nga mo suporta siya sa bata. Ay, hilak-hilak diha. Imo lang tinuyuan. Ma, pa, karon nga nanganak naman ko. Nakigistorya na ko ang uyuan ni James. Iya ko na kong tabangan nga makapadayon sa pag-eskwela sa nursing. Mao ba? Maayo gud anang balita, Everly. Mao gyud. Nindot na yung kay na. Naluoy magugkuno siya na ako, ma, pa, og sa bata. Ang ila man kuno pag umangkon ang nakaingon nga nung naundang ko kay ni mabtus ko. O garon ko na makahuman gid ko. Iya kong paeskwelahon nagtiwas aron makasuporta kog tarong sa kong anak. Ah, kung mauna, nak, sige. Dawatan ng iyang gitanyag. Kahigayo na nakaayo na. Congrats! Karoon nga lisensyado ka na sa imong pagka-nursing. Kampante na ko nga mamayo na unya ang inyong kinabuhi uban sa akong apo. Mahog nanig akong apo kay anak man ni sa akong pagumangkon. Saon man ni akong pagumangkon nga nakikipon may nonog maguwang pa niya edad. Okay ra tito oy. Pasagda na lang nako siya. Wa man sagyo ko'y katungod niya gud. Kay dili man mi kasado. Pero tito, dako gid kayo ako pasalamat sa imong kaluoy og tabang namo sa akong anak. Nilampos ko sa akong pagka-nurse. Hangtod na sa pag-take og licensure exam, gitabangan pa ko nimo. Og nagplano ko mga apply sa Dubai tito. Ato ko manarbaho sa Dubai. Mas maayo. Sige, Everly. Buhata kung sa may makaayo ninyo, ha? Kung ang paglarga sa gawas sa nasod, maoy makaayo sa kaugmaon sa imong anak. Hala, buhata. Salamat kaayo sa suporta, tito. Ma, pa. Oh, ngano ka, nak? Ngano malipayon man kaayo ka? Na ako'y good news ninyo. Nadawat ko sa kong gi-applyan para Dubai. Salamat sa Diyos, anak, kung mau ka na. Oo, pa. Og liho ko na dayon ako ang tanang requirements aron makalargan ako sa Dubai. Nurse imong gi-applyan, nak? Dili pa, ma. Kay kinalan pa man kuno og experience diri sa Pilipinas kung nurse ang ako applyan. Hospital lang gyapon ang akong trabahoan dito pero dili ko nurse.
Inigadto na lang nako dito. Mangita kog paagi unsaon nga maka-apply ko as nurse na. Excited ako mularga, ma, pa. Maayo noon kay sa Dubai ka nang apply. Makita mo dito sa imong maguwang. Maubitaw akong gituyo nga sa Dubai ko nang apply, ma. Aron naa si ate dito nga maka-guide nako. Nahala, sige. Liho ka na. Ayaw ka bala ka sa imong anak din ni Everly. Kay dili gyud na mahitabo nga pasagda na mo ang among apo. Ay, at last, nakita na kita din sa Dubai, Everly. Salamat sa Ginoo nga nakatrabaho ra gyud ka din. Abi ni mo din, sugat gyud ko nimo din sa airport. Kay excited na kay ko magkita ta. Ote, uy. Naningkamot ko kung maayo nga, anhigog ko ipadpad sa kapalaran, te, kay naa ka. Salamat sa kayo sinabang ni mo, te, ha? Dako, gikiktabang sa pag-process na ako sa akong mga papeles. Sus! Kinsa magoy magtinabangay? Kita ramang pamilya. Dugay-dugay na sad baya ko nga, wa makapauli sa ato. Maugid, te. Kumusta naman ka? Ay, okay na. Kaloy sa Ginoo. Maayo, kay office work man ka. Gaan ra imong trabaho? Gaan ba, oy? Nga pressured man sad kaayo ko, labi na og naay urgent nga ipabuhat. Stricto baya kayo sila sa trabaho din. Dili pwede pala nilanay ka. Mao ba, te? Halo, no? Mao nang ikaw, Everly. Pagtarong gyud sa imong trabaho, ha? Focus. Aron dili ka makasabaan per me. Kay mo taktak na bagidayon na sila. Uy, uyawa di ay good. Mao. Yan saman. Naay misugat nimo? Naman ko rin masugat na ko, te. Anala. Magpaabot ta. Magchika tag maayo. Naabot ko sa Dubai, ug nakita gud mi sa kong maguwang nga si Ate Lerma. Dugay na siyang nagtrabaho sa Dubai. Office work iyang trabaho. Ug tuod man, samtang nag-istoryahan mi, nagkumustahay, naabot ang musukat ako. Og nagbuwag-buwag una mi ni Ate Lerma. Og nagsabot nga magkita sa adlaw unya sa among mga rest day. Kadako di ining ospitala, uy. O gani anak ko sa klinik diin, ani ko ma-assign as doctor secretary. Kulba man. Mayon tag mga maayo batasan ng mga doctors nga akong serbisyuhan din, he. Lord, ayaw yung taon kong pasakti. First time ba na ako nga makatrabaho sa gawa sa nasod. First time na ako nga makaamo kog lain nationality. Tagayin taon kong mga doctors kabuotan, Lord. Naanay na abot. Good morning, Doc. I am Everly Montes, the new secretary in this clinic. Good morning, Everly. You have a nice smile. What is your nationality? I'm a Filipino, Doc. I'm from Philippines. Oh, that's great. Filipinos are hardworking. I like Filipinos. Oh, thank you, Doc. Dr. Nauzaradan? Oh, yup. Just call me Dr. Now. Dr. Now? That's right. My pleasure to serve you, Dr. Now. Oh, I like you. Excuse me. I have to get inside to my room. Okay, Dr. Now. Paabyan ako eh. Namugnaw man ko. Mayo ka ni kibuutan na stock. Napay duha ka doctors. Maayo tag mga maayo rin yung duha. Wait ha, baby Dion. Nagandam pa si Mamala sa imong food. Nanawag na ba si Everly? Kumusta naman kuno siya dito sa Dubai? Ay, nag-chat na me.
Manawag raon niya kuno siya inig break time. Dili baya pwedeng magtawag-tawag kung naas trabaho. Okay na siya dito. Okay naman kuno siya dito pa. Nag-chat man sa Miss Lerma. Nakita man sila dito. Mayo noon. Ingnaw niya kung manawag na si Everly ha, kay doon ako isulti niya. Unsa man na pa. Ay, sorry bebe, sorry. Nagtabi man good Miss mamalaog sa papalo. Nalangan na hinuning imong food no. Anira bebe, anira. Bebe, open mouth, bebe. Big mouth na. Uy. Good job. Yummy no, yummy. Pang, unsa to imong isulting Everly? Si James ugang iyang kalibin nga maguwang pa niya. Doon na sila'y anak. Uy, nakaanak sila? Mao na akong nabalitaan. Mao day nga wala na makasuporta si James aning iyang anak. Ako yan ang tuong tawana. Suspang, ayaw na lagpangita gubot god. Pasag di na lang na siya. Maning kamo tag-ato nga mabuhi nato ning atong apo. O sa pasad, nakatrabaho naman to si Everly. Og makasuporta naman to siya sa iyang anak. Ay, dili na lang ta mangitag samok. Maabot na to rin ako sa ka-doktor. Bye-bye. Naarab ako'y nabalitaan nga may pagkastrikta ko ng doktora ha. Pakistani ko no. Patay ko ani ron. Oh, basig mo na ni. Good morning, Dr. Faruqi. Morning. Ayay, taray man. Tinuot gidi ako na balitaan. Kadlok biya ini. Kulbaan man sadta. Everly. Yes, Dr. Now? I'm ready to accept patients. All right, Doc. Noted. Thank you, Everly. You're welcome, Dr. Now. Gaandit kayo ni si Dr. Now. Dili ta pangulbaan. Pero karing usa, murag magkurog ta permi. Good morning, sir. I'm Rashid Dabisang, Dr. Faruqi's patient. Yes, she's in, sir. Please sit down. I'll inform Dr. Faruqi. Thank you. Yes? Come in. Doc, the first patient, Doc, is here. Can he come in? Who advised you to let him in here? Huh? Oh. Tinuod gudi ay ako nabalitaan. Nga istrikta ug bati ko nagbatasan ang usa ka doktor nga akong mahimong boss. Nangutan na regani ko, giinsulto dahi ko, isugra ba kayo tingog. Sarkastik kayo. Ang tinuod gikulbaan ko, kung siya ang akong ikatupan. I'm sorry, Doc. I'm just asking if... Wait for my advice. Yes, Doc. I'm sorry. Close the door. Yes, Doc. Kadlok pa ani niya, uy. Strict tamang kaayo. Sir, excuse me. Yes? Let's wait a little longer, sir. Doc will just give advice if she's ready to accept patient. All right. Thank you. Thank you, sir. Uy, mao ba, Everly? Oo, ma. Mahubagubagan ko aning usa ka doktora, ma, uy. Pakistani. Strikta kaayo, ma. Lisod kayong pakisamahan. Lahi aning doktor now kay gaan kayo akong buot niya. O niya, buotan kaayo.
magsigirag smile. Nya. Kaya raman ka. Okay ra ka diha sa imong trabaho? Labi na nang imong giingon nga doktora nga bati og batasan? Aw, kayahon, ma. Kinahanglan ko mo trabaho para na ako'y mapadani niyo diha. Labi na gid sa panginahanglan ni Baby Dion. Maayo kay nagkahisgot ka na, Everly. Oh, nga naman pa. Nabalitaan na kung nga nanaday kuno na'y kalibin si James. Maguwang kuno kaayo na niya. Mao ba? Uy, namunit sa tiguwang? Say, Berli, ba baya niya. Aon sa manday, ma? Maguwang man kaha niya. Di tiguwang na. Sa sigig pamili og babae na puntas tiguwang. Say, Everly, ikaw ba? Kanang ba sa di mo, no? Wag yun ay prino. Mo na nga wag yung kadayunan ni James tungod anang imong kayaw-yawan. Saba kay ka. Naunsa naman eh. Ako naman hinuoy dautan, ani. Kinsa may anak ninyo pa? Ako o si James? Ay da, anak lagi ka na mo. Pero dili ikalimod nga doon nasad kay sayop. Anong wa mo man magpagdayon? Tutay ka ng batasan ni mo ngayaw-yawan. Saba kayo. Usba na na, oy. Kay og dili ka mag-usab na. Reyo ka maminyo. Kay way lalaki nga mo agwanta ng imong batasan, kanang imong kasabaan. Sundon pa nin imong batasan ni mama nimo. Tuara. Napunta naman hinuon ako diring topic, uy. Si James manunta to? Si James lagi. Nagkaanak na dahil sila ng iyang kalib-in ron. Mao nang wa na'y sustinto sa inyong anak. Unsa? Mao di ay. Bantay lang na siya nako pa. Tawagan ko gid na. Sus, Berli. Ayaw na lang ko pangitag sa amok, day. Sagdi na lang na. Magpuyo na lang ko tang malinaon. Unya, pasagdan na lang na. Nga dili siya mo sustinto sa mong anak? Ya, pabor kayo tong anak nila anang iyang ka-live-in karon. Alkansi kayo kung anak ma. Day, ang ako ba? Sa amok na kaayo, oy. Total na naman kay trabaho diha. Ayun na pagsalig niya. Magpuyo tang malinaon, oy, Berli. Kamugod. Dili naman lang kaha. Okay, sige. Inigsweldo na ako, ma. Magpadaon niya ako, ha? Ma, pa. O niya, inig-RD na ako. Magkita mi ni Ate Lerma. Kay RD man sa niya. Mao ba? O panawag niya lang akong magkita mong Lerma. Bitaw nak. Gusto sad mi nga magka-video call nga na si Ate Lerma nimo. Oo, ma, pa. Manawag ko. Ikis ko ni Baby Dion, ha? Natuog pa man sa dagod. Maayo ang tag-maka-timing ko nga magmata inigtawag na ako. Sige na, ma, pa. Bye na. Kay mag-andam pa ko para sa trabaho. Sige, nak. Amping diha, ha? Kamu ni Lerma, ha? Oo, ma. Kamu sa diha, ha? Amping mo diha. Bye, ma, pa. Bye, nak. Bye. Bye. Ay, nindot tagid og ingon ani, uy. Rest day. Makarelax kita sa trabaho panagsa. Maog yun. Makaginhawa sa tagpanagsa sa ka-pressure sa trabaho. Maog yun, te. Makapahuay ko kulba sa usa ka doktor, te, uy. Gyubag-ubagan, yung kuniya, te. Maldita kaayo. Magsigilag mugot. Huwag gyud kalipay doktoraha lagi. Na, basta ingon ana, Everly. Kita na lang mo adjust. Kay nanalbaho man ta dinhi sa dili atong nasod. Tana. Ato ta didto na. Mag-snacks ta. Dali. Tana, te, kay gutom na sad. Malipayon kayo mi. Matag-rest din namo ni Ate Lerma kay magkuyog man mi panuroy. Ug nindot kayo sa pamati nga makarelax mi sa pressure sa trabaho. Samtang naglakaw mi, paingon sa akong kanan kay gikuto mi, kalit lang nga dunay kusog ang tingog sa dakong truck nga akong napati. Ate Lerma!
Ate Irma, ginoo ko. Ginoo ko, tabang, Diyos ko. Mahal nga Berin, Senyor Santo Niño, luwasahin taon ang akong ate. Ate Irma, magpakabuhi, te. Ma, si Ate Lerma, wa na siya, ma. Ginoo ko. Unsa man ko nangitabo Beverly. Ngano naligsan mas Lerma. Unsa pagkahitabo Papasabta mi, Everly. Nganong ingunanan kang iluwang nitabo sa imong maguwang. Kaluhin taon niya. Nadarog yun din taon sa dakong truck. Pagka makaluluwas ni tabo niya, Everly. Nagkuyog magod mi kay RD man amo. Nanuroy mi. Unya samtang naglakaw mi pa, ma. Kay mag-snacks mi. Kalit lang na ay kusog nga padagan nga truck o nada si ate sa maong truck. Nadarog din taon siya. Ginoo ko. Unsa may nahitabo sa truck nga nakaligis in taon ni siya. Inosente nga naglakaw lang sa danin taon. Matod pa. Nawagtagan ko ng brake ang truck. Unsa? Unya, asa man ang driver's truck? Napriso na pa. Og, giinan ko nga pwede kita mo file og kaso sa driver. Mukihata, Everly. Di na pwede nga di sila manubag sa nitabo sa imong maguwang. Opa. Dili gi-deserve ni Ate Lerma ang nahitabo niya. Dili yun. Diyos ko, ang akong anak. Unyaon saon man ang taon nang iyapatang lawas, ha? Everly. Tabangan ako diri sa Philippine Embassy, ma. Sa OWA o uban pang government agencies ang mo-assist. Aron madadi ang patayng lawas ni Ate Lerma des Pilipinas. Ikaw na'y bahala diha, Everly. Ikaw may naa diha. Wasad taon may kalibutas pumaagi kung sa una. Ay, kaluhin taon. Di pa ko makatuwa ng hitabua. Dili. Asa ko. Og dili ko makadawat, dili. Ma, pa. Ayaw lang mong palabi diha, ha? Likay lagi din taon nga masakit mo kasing-kasing. Tigaling madugang na sa itong problema ron. Basta kaya ako na bahala din ni ate. Mo-update raw niya ako ninyo, mapa. Ang pingin taon niya, Everly. Ang pindihan na ka. Oh, mapa. Bye. Ilubong na ugma ang imong maguwang. Pero ang tod karon dili gyapon ako madawat ang nahitabo niya. Kamagaluluoy sa akong anak. Buhain taon sa metsura. Kinahanglan madugtas bilangguan kitong driver, Everly. Kinahanglan tayo bumuadto sa Dubai, mapa. Kikinahanglan ninyong i-claim ang inyong madawat gikan sa kompanya ngayong gitrabahoan. Og sa company sa truck nga nakadisgrasya niya. Og ingon man bahin sa siyang insurance. Kaluoy ni Lerma. Kaluoy niya. Kinahanglan na itong dawaton. Aron sa mahiluna ang kahag ni Lerma. Siguro, dali. Pero kinahanglan kinila itong buhaton. Maningkamot tama. Gusto si Papa, ma. Dawaton na lang na ito gawa na sa Ate Lerma. Og padayon tas kinabuhi. Og ako, humanining tanan, mubalik og larga sa Dubai. Aron mo padayon ko sa magpanarbaho dito alang sa kaugmaon sa akong anak. Og alang sa didyo, ma, pa. Nauligod mi sa Pilipinas. Ang patayng lawas ay katlong kat. Nauligod sa Pilipinas. Ang patayng lawas sa Ate Lerma
sa tabang sa government agencies. Lisod awaton, apan kinahanglan aron makamove on nami. Nibalik kog larga sa Dubai, aron pagpadayon sa trabaho, kay naa pa ko'y anak o ginikanan nga angay suportahan. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong matatampo, Everly. Mga kasama, mo kato ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Everly, dinining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw.